guys, and for today's vlog, namin diris balilihan. Mangawat mig cacao. Daghan kay cacao diri guys. Cacao reveal. Umay tagiya so among gisud. Just you. Karon pa makakabalik sa akong tibukin na buhi og pangawat oy. Ha? Daghan kay cacao diri. Mga grain pa lang. Zero diri na pita, zero. Balhin tas tikas. Hasinda ni Dadang. Dadang. Panay gagaw guys. Guys. Panay gagaw guys. Gwapo. May bunga? Meron pa! No kay diri sa kuan sa diyan. Zero. Ano may nakaon ganina pero anak ko ba. Ano kuha day. Kuha day akong angkol eh. Tagay ko be. Di tagay ko be so dani dani. Tagay ko ya be. So dani. Tagay ko ba? So dani. Binyo mo nang gipang kuan. Nakawatan og cacao. Tamis kay guys. Kuha abon-bon. Di na labay ang listo kay mo isang kuan tabliya. Dami. Anto dai. Anto ya, diniringan na to. Butang sabi ng liso. Di kaon ni mo. Gilawayan na nako. Buang. Giurot. Ang hulki siya. Guys, ayaw mo ito ko kabalik kaon ng cacao. Pala ka tuig ang COVID kaon pa ko kabalik kaon cacao. Dili pa ko nakabalik og kaon sa balilihan. If you're new here, don't forget to like, comment, and subscribe. Ang lasa niya katamis na pag-aslong. Dito guys, dito agion. Falls dito. Falls dito nga, Kawasan Falls ang pangalan. Dili nga tayo laway ang kuan ka. Ang listo kay. May mo pa na siyang tabliya. Gihangat ko eh. Gihawat ko pangawat eh. Lamit kaya ang cacao.
Very delicious. Cacao fruit. Ano dire namin dire sa palilihan igsuon sa ko Lola. Pag-asa sa ipanganak. Namin dire karon sa iyang lugar. So mao na namin dire karon kay nitanda mi sa igsuon sa ko Lola. Mga gabi so na di ba? Ito nga water lily dire guys oh. Isda guys. Ako may isda guys. Dagkong water lily, daghan kay isda diri. Water lily. Unya ni tinaw ni. Inyo man ang gipangkuan itong bungkag ng water lily. Balik. Tinaw na. Awala ano. Hi guys, sa mong pagka hangol may kuan ka ng ganahan kami mukhaon o kakao na tumingi sa among gagaw agi mi dire sa among Kabasakan. Where's our Kabasakan? Sa balilihan mo niya among Kabasakan guys. Kabasakan ni sa akong Lola nga yung anak nga ang nagkuanag sigig pananom ana para nay bugas sino na pandemic nya kailangan ay bugas karunay sumao ni ang Kabasakan there is Bohol balilihan Bohol ay alright so madto ta dito nila madto ta kay nga sila kakao dito na ako gusto kong mag-vlog for today. Di yun ako mag-vlog karon pero murag mindot man i-vlog nga nangawat silang kakao. Mangawat may kakao at sa kalaog na mong kakao. So, mo to siya. Padong may dito sa akong igagaw sa mong kaliwat dire. To oh my god, kalapok. Ang init diri kay makayarang kainit diri. Hindi prasa dito sa Dawis, Tagbilaran nga perting inita. Diri nga. Diri murag light ra ba? Light sa kainit sa panahon. So murag nabiyaan ako nila guys. So magdali ta. It's dagan. It's mga iro diri wala kailan so Hoy kakao ato dito ba na dagang kakao naa ato kato ba katong gikural Kural. Ako'y gagaw guys. So zero man atong pagpangitang kakao. Let's go back to our palikas balay. Uyag English, oy, hindi fluent ba? Bisaya na tabi. So, mo nilang kabaw diri guys. Kabaw reveal. Hi. Mo nang kabaw sa ko. Mga kuan. Hi. Bata pa kayo. Adlo ko guys kay itanaw siya nako. Basi gamagan ko ba sa Ginoo ko ulit tagdawi sa ani nga. Tusok nagsungay sa kabaw. Aji kabaw gahambin sa mga kuan bitaw.
Mga tinai. Bata para ba siya nga kabaw guys. So kusgan pa kayo na. Kusog pa kayo na musungag. So layo ta. Kung plano siguro inig mga puhuning mo mag-ani na sa palay, mag-harvest na sa palay. Ipatawag ko nila para mag-vlog ko. Apel ko harvest silang palay guys. So dako kayong kapayas. Oh, diba? Indot ang province life kay daghan kay mga tanong. Di ka magutman, daghan mga dahon-dahon. Og ganahan ka mo kaog dahon. Oh. Ay, daghan dahon diri. Right. And then naitubo diri guys. Naitubo diri. Pwede ka mga laba diri guys. Oh. Tanawa. Gamay lang siya nga tubod. Pwede ka mga laba diri. Kani siya nga tubod. Kani siya agianan para ikuan ni adtos mga palay ba para nay ko na nay tubig ang palay para nindot tubo sa atong mga palay diri. So that's all for today. Maura to sa karong adlaw. And if you're new here, don't forget ayaw kalimot og comment, like, and subscribe. Og apila na po ang ring button para ma-notify ka sa atong bagong vlog. Sawadee ka! Bye!